Ay mga kapren mo oy, nagud ko mga kapren oy. Mauli na gyud ko mga kapren kay human naman gyud kog sasa. Beyang nasa sa mga kapren o sa taon ni kasako mo rin tayo ni panahon kay wala may nipa na auto naman. Para magisab-sabog kanding mga kapren. Ug di ako karon mga kapren mauli na gyud ko. Mo rin taon ni nipa na kaya. Hindi pa wala auto na murag sabsab sa kanding. Kanding away ngipon. Mo ni na kuan ho. Kuha rong palis ang pagpanasa. Punok-punok man ng among mga ni pa makaka-friend tapos dito unahan dadami dito po dito unahan dapit sa amo mga maraming taon na nakuha na ho mga ka-friend. Mauli na gyud ko mga ka-friend kay hapon na. Wala na yung oras pagpanghag ni pa. Ako sang gipang pungutag mga tumis ni pa kay na mga kabaw-kabaw. Oh, mga ka-friend. Kita na ninyo mga ka-friend nga ni pa. Di lalim ako anon, dugay. Ingari ko diri alauna. Uli na ko alas 4. Moro nang nakuha sa kasako kay tungod kay dugay lagi ning manasa mga ka-friend di. Basta-basta ning manasa ni pa arang kakuan puti. Please subscribe my YouTube channel. Kamong tanan nga nakailan sa akong vlog. Nakita, subscribe ko ninyo. Pabutan ninyo mga 15,000 followers sa YouTube. Okay ran mga friend. Na, 40 taon na kaya na mga ka-friend. Karon ng arson, pakita mo na ho. Manayang na sasaron mga ka-friend, usarentan ka sako. Pero dudaghan na po ding mapawod na ho. Ani. Sa kaborden, talo. Mga medyo po kuan po na rin mga ka-friend, landong kaya ko ilawom sa kuan kasag butan og kakahuyan og kanipaan. Saya gamong kuan mga ka-friend og among pasak na rin naabutan sa dagat. Kang Ignacio Balispin giabot sa dagat ang iyang basak. Dapoy among adares unahan kamay giabutan sa dagat. Ron sa mga ka-friend, unsa naman ang mga ka-friend. Sana pagsulbad namo nga kasunod matanom na namo. O ibalik sa ang basak ipalit og kuan dagat. Ugli ka ang dagat ibalik sa ipalit og basak. Okay na mga ka-friend. Karon na kanta-kanta mga friend, layo ra ron sa akong gikuanan, mudungog lang kay tungod sa kusog kayo ang ilang speaker. Mga murag gyud din taon mga ka-friend ang nakasarong palis. Muli na ko kay hapon na sad. Hindi na ko mga ka-friend. Kasang kagawang salos mga ka-friend kay mga ka-friend. May mga ka-friend akong sanay sa mga ka-friend akong kuha. Akong gi sulod darig apil sa sako kaya niyang mawala. Oh. Ayaw ko mo kalimot nako pag subscribe mga ka-friend. Nga punta nga sa kang pag vlogan natin po maabot sa gamay. Kaso lang mga ka-friend wala ko cameraman dili ko maka-actionin. Dili ko maka-action dili ko makakita action nato kay ako cameraman. Kami ni cameraman kay hindi ko magagawag sa action.
Yan mga kapren, ang sanila sang gisok-sok. Muuli na ko ron. Jag. Jag. Kining among lugar mga kapren, partig mga nganing pang-atop sa mga kamalig, dili mi babintahan kay namin nipa daghan. Ano kinipaan daghan tunggan siot-siot og nipa. Mga di anak ko dari. Muuli na ko. Hello mga kapren. Kamusta na mo diha? Netpata nga subscribe ko ninyo. Kadausan ninyo, labi na ay mga kaila. Ipalag ko subscribe. Okay. Ug daghang salamat kaninyong tanan.